sa stilan. Maing gabi na itong tanan. So mga kado na yato kalamay. Lami juga yung kalamay. So karon mga kado kay ato asad ni kanang tilawan. Mahatag ra gud dili mingon nga pinalit nato. Gikan ni sa buhol tapos mauni mga kado ang original nga kalamay. Kasi pangita pangan. Mana Calamadiras. So supplier ni sa tanan siguro basta mga dili kasi sa buhol maoy yun ni siya pinakaanindot kung adto ka sa buhol bakasyon ka dito palit ka dito tapos maoy jud ka sagara makita nimo to kaning delikasyon nila ng Calamadiras. Tapos karon so may ato buhaton na ni ato lang tilawan po ni sa balami labi sa mo labi tagdugay pud mga kadron ni makuan kanang tawag ani tagdugay jud ning ilahang kuan nila gipausab na po nila ang kuan bitaw kanang ang kuno kana tama kana so tagdugay na po ni ma-expire. Imagine na sa pa ni ma-expire ba? Dugay pa? July 27. July 27 pa tapos manufacture ni siya July 9. July 27 sobra 1 week no. Pila halos tulo ka semana ang pagkuan ni. So dugay-dugay jud. So nga na ka maayo nga murag innovative nila ba bay sa pagpakaon para at least ma-preserve ba pag dugay-dugay. So kani tilawan nato ni siya mga kado ha. Okay, ikaw konti lang. Dami no. Ano ni? Dili siya makuan, dili siya kanang baho lubi. Nindot dito siya. Di pares ang uban nga baho man lubi no. Tapos kuan kanang pagkuan. Siguro kanang bahog lubi padung na siguro na siya kanang panos na. Pero pag layo pa gani ang expiry pag imo dayon kanon kuan siya kanang murag mapil jud nimo ang kanang ginaling bitaw nga humay man kanang malagkit man sila kas actually murag malagkit ning ilang kuan mga kado kanang ilahang himo gigaling na siya gipino ba gitok na jud ba tapos simpre dili jud mawa ang gata mao may importante ra na sa paghimog kalamay pero naapay uban mga twist ana sila nagbahala kung sagulan baka nila o kanang peanut so daghan maagi ani kan dinaay sa gani uban nga butang nila bagang vanilla para pahumot basta kanang kuan lang kanang dili dayon madali pagka kuan kanang pagkapanos or pagka kuan ba expire so daghan pamaagi so sa karon ato lang mga karon ni ato tilawan lang sa mga aula sa ta kay at least so di mo makakaon so tan-awa lang ninyo yung video kay ato lang na dati support na nato sa ato YouTube channel no so please subscribe sa ato YouTube channel og daghan pud mga karon nato mga video na diya sa ato Facebook account og sa Facebook page nato no Cedo 79. So, okay. Kausa mi ako pinalangga sa kinabuhi si Michelle Mausisa. Alright. Ngiti ko mabe. Imposible di lagi mo views to. Dami. Dagang klase nga kalamay mga kadukan eh. Di kayo ay mo birham bitang mo taas kay mo taas kanin mo rag mabugto ra siya nay mga technique pali kay tanto lahi man pud kayo kanang grabe na bitaw ka kuan kanang murag ka inat ba pati kayo nang madara dayon so mao nang perfect nga pagkahimo like ani so mao ni siya mga kado no mao ni ang kalamay nagikan sa Calamadiras no. So kani lami juga ini nga pagkakalamaya kay unsay pizza karon na 18 19 na karon so 27 pa ni ma-expire pero mapil nimo ang iyang pangkalami o ang iya pang murag walay pa mo makuha nimo nga murag baho lubi baho kanang sapal basta lami juga yo then dili pa kayo tanto kanang kuan so actually wa pang gay namo ng giref di ba na advisable ba ning giref ni wala namo giref tapos na ay kuan niya mga kadon nga kuan na iya mani gigaling gyapon ang mani murag masilan po din na pagkatrabaho no kay kinahanglan palamyo kay siyempre mag-advertise o mag-imo ka sa produkto kinahanglan ma-perfect nadto jud na da
painlabay na siya mga kadro nga mga pagkauna. Laba pa kami. Malamig juga kayo mo. So ayos na siguro mga kadro, no? Muragwa na milaim. So, salamat kayo sa pagtanaw ninyo, ha. See you next vlog. Bye bye. Gabi kalungo. Ayaw.